Hi guys, nakita namin sa Cordoba karon. Sa maraming kami nagabuyo ang mga asal. So mga ito sa food park. Asa food park ko? Agko ta na. Ya 20 pen. Ini lagi. Mo gina permi mo na mo basta drivers gani ino mo daan nga buang sila tanan. Buang ka. Hindi ka lagi talaga. Pag-abot ako din. Ha? Pag-abot ako din na barandong lagi kidira ya. Init isa pag-ibot dira na lang po kapin. Video lang eh. Wala, ni Suliyo dribi. Ha? Ni Suliyo. So kani nga food park guys is nargi sa tubangan sa munisipyo. Katulto sa munisipyo, nara sa tubangan. Kumaya ragtadri kung para sa kapano. Nga anda? Kaon ko. Tagsara ka din, ano din, totoo eh. Lagi? Skip sila natin diri ha, kay taba na kayo. DMD guys, mahal. Hindi ko ayaw ta. Ata, nan. Dollar rate na ka rin. Pilig ko ano ba yun? Asa may ngayon, Bel? Nakanita ko yakin. Pero, ito man eh. Ari ay. Ay ba? Ay, 80 I don't know what to because I think gani ini kan Wow. Masay mo. Pork sisig. Pork sisig usa, dayon sa kamanok, chicken wings, ya duha ka rice na lang. O gapili lag lumpia. Ha? Asa mo pwede mo kaon? Ah, dito ay, dito ay. Kasi si bro ni serve na ko. Hindi ko ma'am. Ay sorry ma'am. Ay sorry sir. Sira kay ana. Hadlok lang tawo maingon og sir noon. Abi yang taas sa muhok, ma'am nako. Aw. Katay ta na. Pwede ra ikaw man kaon bayan sir? Okay dyan. Sige, sige. Masay drinks na to. Dahil manghutanas. Natay drink ha. This one. Ping! Unsay mo ha? Drinks. Unsay mo drinks? Iced tea. Iced tea? Oh, iced tea lang. Ito ha. Nice. So sa pagkakita yung karon guys, wala gyud activity dito sa sentro sa Cordoba, natatapit daw sa simbahan eh. Kaya ang event tatapit sa Roro. Sa karon ani. Nasa kayo ta. Roro ya. Ada yang trap? Ha? Diri ra. Ah. Kata lah. Mo ta gana, mo sa kaya na mo print man na.
Hi guys, tata sa Roro. Sa dinagat mo ang offer yan. Dinagat. Dinagat. Dinagat yun. Nakasab na diri eh. Excuse somersault. Sumimasen. Sumimasen. Minasan. Excuse. Beep beep beep. Ay. Beep beep. Ako. Nakita nyo guys, nakagtaka na eh. Sige lang, hati ko. Baka naman na sila. Lagi. Ada tak ide. Filming! Filming! So ang storya daw gikan sa akong papa kay daghan ko kay nakuan na nalipong lapas to na po sa street dance. Dance street. Oh, dance street dance. Lagi pa. Grabe guys, naghahanap tao guys. Naman ganaw, oh. Sugbo News. Ay, Sugbo News kita, Humphrey News. Ay! Mga higala, atong pagyuko sa atong tinahon nga amahan sa lungsod, the Honorable Mayor Cesar Tinoy Tuan. Sa founder sa ato ang Dinagat Festival na pumili tungod niini inahan sa una sa ato ang lungsod po kahimo man siyang first lady dili unta may tapo ang ato ang ikabaysiko katuig nga Dinagat Festival. Atong pagpakan ang ato ang Madam Tina Sitoy. Of course, kaniha nakita nato na si Colonel Kerubin. Atong halandong mayor aron sa pagkanta og happy birthday. Can we do it once more? Okay, ma'am. Sa mana hayag ba na? Sa mana? Ang props di ay. Ari driver ay. Ako sa resume. Nakasakay ako sa ulo. Bata ba? Huwag ako'y fear. Haruda ka lang kong fears. Ka-fears good mo. Fears. Legoan. Merry-go-round. Di ko yun. Merry-go-round today. Merry-go-round to. Sarong sa baka. Gila ba? Ha? Asa? Hi, hi. Nakanda ka na ba? Oh, dart ping. Sige. Pili na kang Olympia na napin. Ali, pila. 5.20? Sunod ko. Ikaw sa 5, sige. Gadrama. Oo, 1.
Oy bala. Tuh. Ayaw, day. Tuh na, day. Ah! Sibal. Wa. Tuh na, tuh. Ah! Turun nga ko sa Tuh. Na, bola noon. Tuh. Let's go, please. Wala kayo. Unsa? Sagasar? Sagasar? Sagasar ah. Wala mo say. Mabainte. Kasi wala ni ma'am. Uy, gulo. Ano? Go pink. Wow, one. Two. Sige. Oh, ito na po. Sige. Nana, duha. Sige. Magandang sa layo. Wait, saan? Oh! Kabala! Goping! Nice! Lisod! Ato sa nabiyan ako sa. Lagto na baba! Nice Goping! Nakahit ka og I don't know how many. Let's go! Mag-Ferris wheel na may. Awa pa kayo. It doesn't look so bad. I don't think it's fast, no? Tayo lagi. Pero inig sakay na kay makuyawan leg, lupin talawan. Sa baba, hi! Sa baba, hi! Sa? Oh boy. Kapit to. Tayo sunod. Ticket daw, ticket! Gipil. Ano ka baka? Yung binawa kuya kayo ni. Kulbaan niya ako. Panas na yung camera. No, di ko una! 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 So guys, productive yung adlaw mong ulit namin. Kapoy mo ko. Dito ta. Good night.